despite sa pandemic, kanang ni agyuta no naminaw. So ritso na lang ko. Ang atong teaching karon is Zipsat 18. Siguro nakahibaw na mo kung sa meaning anang Zipsat, no? That is Sipura Saturday. Sipura is the wife of Jethro, nga is the daughter of Jethro, rather, the wife of Moses, si Sipura. Diya sa Biblia, mabasa nato nga siya ra ang shepherdess, meaning siya ra'y babae nga magbalantay sa mga karnero at itong unang panahon kay mga laki man ang kasagaran tanan, no? So, why Sat? Well, Saturday, that is Saturday, manggod kanunay nga i-gather yun sa Manila, Saturday. Sa ato, sad, any day is God's day. So, maunay karon nga, maminaw ta. Zipsat 18 is actually a creative or an expanded good nga version of the evangelization or evangelism training nga ato kanunay nga pagahimuon every time mag CLP ta, mag Christian Life Program. Unya, kinsa may mga pilani ang tanan yun. Nobody is exempted bisan pag kapila na mo nang attend. Kay wa man yun na pagaing nun pa pahimang no lang man eh, reminder man lin na every time nga attend taong mga teachings nga ingon ani, no? Kay kasagara na to, kanang naada yun ang complacency, kanang complacent na kaita, dili na ta muhimo aning gitawag sa Ginoo nato, no? So, mauna nga, mauni ang atong kuan. Nainom doon pa mo ani kaning first three, kaning three nga kanang kuan, katuyuan or mission sa atong handmaids. Ug kinsay na ay covenant card diha, mauni ang naa diha sa kuan, katuyuan, no? Number one is personal transformation. Sa ato pa ang atong unahon, ang atong kaugalingon. Thank you. Atong usbon, no? Sa singali, sa pagpaminaw na sa mga talks, gikan sa CLP, hantod na lang sa mga ingon-ani nga mga talks, tingali doon na sa tayo-kausaban, di ba? All through the years nga ni ata sa handmaids, doon na yung tayo-kausaban. Siguro mo ingon mo nga sa mga kausaban nga mauramang gihapon. Siguro sa una, dili kay ka hinimba, karon musimba ka na. Labi na karong virtual, maninguha kita. It's not necessary nga mo ato gitag simbahan, but diha lang sa atong kuan, sa atong panimalay, kay sa ato, sa akong edad, no, o parihatag edad, o kuan, o pariha, dili naman ta pwedeng mugawas, labi na karong panahuna, no, nga lockdown, hard lockdown kita, tungod aning Delta variant kuno nga nikiat og maayo. So, mauna nga, dili mausab gihapon ta pinaagi sa mga ingon aning pamaagiha nga ato lagi yung i-practice ang pagsimba bisan di ta kadawat niya sacramentally but spiritually na a presensiya si ang atong Ginoo. Personal transformation would mean nga we are more loving, no, pagainon pa nga mas dali na ta makapasahilo sa atong mga anak, sa atong mga isuon sa pamilya na kay kadaghanan ra bagyod kanang naagi away-away sa pamilya, di ba? So ay dili ko gusto nga moabot ang panahon nga adto ra sa pagpinasaylo ay kung naanay mabuktuan, no, o kanang kuan kinabuhi. So dili na maayo, kinahanglan we should live peacefully with one another sa pamilya nya sa atong kasilinganan ato sad na sila nga tagaan og panahon, no, kay para kanang makaingon sa sila dunay kausaban. So another is bring other women to a renewed life in the Lord. Mahimo lang ni nato kung naa na tay transformation. Kay ingon pa bitaw, you cannot give
what you do not have. So mauna nga kinanglan na ata ani una gyud ni para kanang ug makakita na ang ubang kababayen-an atong silingan ang atong mga miyembro sa pamilya nga naatay pausaban dali ra gyud kaayo nato nga madani kana lang pagsimba. I am informed by some parents karong panahon na, even members sa Couples for Christ karong panahon na, tungod kay wa na maanad og simba nga to simbahan, ilang mga anak di na mo simba. Sus pagka pagainon pa para nako, it's a big problem nga ang Ginoo ra gyud makakuha nila. Pero kita mismo, kita nga mainhan, apuhan, magpakita og kanang gugma nila, no? Magpakita og concern nila. Dali ra kay ta nga, dali ra kay na sila nga mobalik sa Ginoo, no? And the third is wholehearted service to bring good tidings to the poor. Mauni ang atong pinaka mission ni no nato, no, sa atong handmaids, no, kay ang mission nato is building the church of the poor and building the church of the home, no. So kanang home, kanang atong pamilya, kanang poor, katusan mga uban nga not just poor in material things but poor in spiritual things. Muna sila ang atong silbihan, ang atong wholehearted, dili lang taphaw, dili lang off and on, inangan wholehearted. Mo bitaw ingon ko ganiya nga ganahan kay ko aning inyong grupo, kay it seems nga wag yun mo ipalyar, no, naagyud kanunay, no, madasigon kunya ka na lang yung presence ninyo sa ato mga teachings. Makita gyud na nako, no, pasalamat ko and I honor all of you who are here right now, no. So tan-aw nato ang mga evangelization commitments, no. Unsa man eh commitment gani sa ato pa, ato gyud ning kanang i-fulfill, no, commit mo, commit ta nga ato gyud ni siya nga mahimo. One is bring my family to CFC or its family ministries, no? Para nako na bring my family to CFC. Pero actually ako diha man koy usa ka igsuon nga kanang murag living nako nga sibling, pero unfortunately namatay man atong August 10. So pagainon and the only surviving, no? But before that, so many years nga ako gisyang sigyag convincer nga mo join sa handmaids, no, kay mauwaw ko. Pero in one of my prayer time, giingnan ko sa Ginoo nga you don't really have to convince her, kay ngano naa na siya nako, naa siya simbahan. Ang iyang giapilan is usa ka organization nga Paris based, no. Mas kuan pa siya nako, mas kapagainon pa, makanunayon pa siya sa tanan natong mga kanang responsibilidad as a Christian, kay pagainon pa naaldaghan siyang time tuwa lang kanunay sa simbahan, no. So mauna nga you should not be sorry, kinang di ta angay maguol nga di nato madaha ang atong kaigsuonan, kay duna sad na sa ikuan, but dadto nato nga to Ginoo, no. Ug di pag atong mga aso, atong mga anak, ato sang dadto nato sa family ministries, no, kay family ministries tama di nato pasagdan nga mahisaag sila, di ta mag di pagainon pa ato din silang agakon, no. Bring other women to CFC hold. Kaning mausad ni, no, humanata sa pamilya na evangelize na nato, adto na sa tas uban. There was a time nga nangutana ko nga kanang ano naman ni nga kuan gagmay na lang kaita og kuan harvest sa CLP, less than 10 naman sa una, daghan kayo, no. Unya may ang usagid ka tubag nga na-struck ay ko, ingon nga wa naman tay mga evangelize, is it true? Tinuod ni mga sisters wa na gyud, no. Ingon ko nga dili man tingali na tinuod, kay ngano imong ko anon ang population sa usa ka barangay, daghan pa man na sila nga naas madjungan, naa nagsige og kanang
kanang mubarkada lang, no? Naa na sila. Pero ato lang nga kanang paninghuaon yun. No? Doon na niya tayo pamaagi o unsaon na masuccessful pa. No? Myself as an instrument in bringing other women to an active life in the parish community. So, kung kita mismo nakapakita na nga kanang nindot di ay ning mahimutang miyembro, no, sa handmaids of the Lord, kunya kanang dili lang at dili lang nato sad i kanang i-confine or i-limit ang atong kaugalingon din na sa handmaids, kundili ang parish sad, ang simbahan nato dihin ta nagsimban, nagkinahanglan sad sa atong serbisyo, voluntary service, no, as lector, as collector, naa pa nay daghan silang panginahanglan. That is one way nga kanang ang ubang kababayenan nga makakita nimo nga pagkakugihan, no, pagkabisi, labi na og kanang ikaw na lang sa imo, ikaw na lang empty nest sa pag-aing panila, meaning kanang wa kanay bana or from the very beginning wa kay bana, pero niabot kaning edad nga ikaw na lang ang imong mga anak, tua naglahi na ang imong mga apot maugi hapon, no, kanang tusing ining adto kuno ta gawas og kanang usahan mes nga di pa kay kabisi na amang gyud panahon. Imagine na lang na we have ay na lang nang 24, we have 8 hours a day, no, labi na wa na ka magtrabaho, kanang laay biya sad, laay sad kung kanang pagaing noon pa nga dili ta mangita og trabaho unon, no, pareha ay umingon ka nga kalaay biya we nga human akong laba, human akong kuan nya na lang tas kuan TV, labi na karon ang kabuangan Facebook, no. So karon atong tanahon ngano man nga kanang pagaing noon pa nga weak naman kayo, huyang naman kayo ang atong pagpadayag sa maayong balita, or failed, we failed, no, kanang wag yuta kadani ug ubang mga kababayenan, no. Number one is lack of understanding. Unsa may meaning anang lack of understanding? Kana bang wag yuk ka kahibaw, wag yuk ka kasabot, ngano man nga ni anam takos handmaids, ila naman sad kung pagkadanihon og lain nga paimbitahon og lain mga babae nga kanang mo pamiyembro aning handmaids, no, ngano man kami nga og kita ra unya kaluoy kung kadtong ubang kababayen an dili ka bati sa maing balita, mauna untay atong kuanon. So we lack understanding. So kana ruy atong himo, kaning talk maunay magpasabot na to ron nga ngano gyud nga kinahanglan nga mangita mudan ni mangita. Another is lack of training, no, kanang lack of training wa tagi tudluan o unsaon pagpangimbitar, unsaon pagdani, wa ta ka attend ana. So karon now is the time kaning talk will really train you on how to invite other women, no. Another is timidity and lack of confidence. Kanang mauwaw ka, nay mauwaw ko eh, di lang kumukuan kay kanang singin ining snadera ra ba kaina, ang tanan bang mga babae is snadera. So kung pananglitag di kakadool niya, go to other women, no, nga sa imong paligid, no. Lack of confidence, ngano man nga wa kay kumpiyansa, it's because you lack understanding and you lack training. Mauna nga kinanglan ato rong timan-an og unsaon nato pag evangelize kay daghan man kaayong mga pamaagi nga makadani gyud ta, no. So next is absence of passion to live out the call, meaning wa gyud sa atong kasing-kasing, wa gyud sa atong kasing-kasing og panghuna-huna nga atong puy-an ang tawag sa Ginoo, no. Atong puy-an kanang
unsay nga ining satok na mo adtong atok adtong MC assembly, what struck me most was katong ingon ni Ichu nga, there are two dates, important dates na atong timan-an. Unsa man atong timan-an? Number one is the day we were born. Unfortunate na yung kaina, no, nga makalimutan ka no sa ata kuan na natao, no, atong yun na di yun takalimut tingali sa atong kuan, atong birthday. And ikaduha is the day you knew your purpose in life. Ang adlaw nga nakahibaw ka nga unsa gyud mission nimo nganong gipakatawo man kas Ginoo, di ba? So mauna unya kahibaw ta sa atong mission. Kitang tanan nga ni adini kahibaw ta sa atong mission, ha? So kinahanglan makahibaw ta ana, no? So mahibaw ra ta as we go along, no? Just please kanang ato lang timanan o unsay atong gi-take up karon, no? So absence of passion, what type passion, meaning ang kanang passion mangyod kanang bisag matug ka, bisog matug pa ka magmoy mo damguho, no, nga kanang ah og maday ang akong atuon sikuan kag gipadamgo man ko niya, di ta magdamgo ang patay. Uy, kay kasagaran ra ba maingon nit gidamgo man ko ni ko, og okay ra nagpadamgoon ka, so that means nga denied praise, no, what tingali ta kaampo nila. But ang ato lang is ang ako yung kuan experience sa damgo is og unsa galinay akong gi kanang bitawng last thought, last idea nga akong nga nakatug ko, mauna usahay nga mo appear sa damgo, no, even kanang pagluto lang, madamguhan ana to ang ato ding lutuon maone ana baso, mauna nga kuan mao nay passion nga bisag matug pa ta maunay atong puy-an ang tawag sa Ginoo nato. Unsay pag unsa may nganong gitawag ba ta, mahibaw ra ta later on, no? And number five is plain laziness, no? Kaluoy ug mutapol ta, gitawag tas Ginoo nga muon ni nga magdanita og mayo aw sa padayag tas maimbalita, tapulan ta ug mingon uri ang Ginoo gitapulan naman sa kunimo. Oy, unsa may atong ikutiniya, diba? So mauna nga muna atong timanan. But ang ako lang, whatever is the reason timan ini, bisag unsa pay rason, wa kay passion, wa kay o gitapol ka lang, wa kay kanang pagsabot, wa kay sakto nga pagsabot, wa kay training, ang para nako the best way to evangelize, the best way to evangelize is through your action. Action speaks louder than words. So bisag unsaon pa nato og kanang bola, no, nga nindot kay diri, kanang vibrant kay diri, manayaw ta, whatever, og wala makita sa action nato, de gyud ta kadani. I tell you, my dear sisters, no? So mauna nga ni ang akong gusto nga hinumduman ninyo, no? Mauni ang Mark 16 verse 15, ingon ang Ginoo, go into the world and proclaim the gospel to every ha creature. Wala magingon nga kuan lang kanarang imong pamilya or ikaw ra ba ang kinanglan maminaw sa may balita. Go into the world and proclaim the gospel to every creature. And Matthew 28 verse 19. Go therefore and make disciples of all nations, no? And baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. Imagine, teaching them. Ato silang pasabton, no? Ug unsa may gisugo sa Ginoo nako? Mauna. And in John 20 verse 21, peace be with you. As the Father has sent me, so I send you. So gipadayag man gani sa Dios Amahan si Jesucristo para lang pagpadayag sa maimbalita. Karon nga wa na si Jesucristo, kinsa man ang mopadayag? Kinsa man ang laing tao nga wa kadang kardungog sa sugo sa Ginoo? No, so mauna kay nahinumdum man siguro mo atong istorya nga
usa ka tawo nga kanunay magsimba. Simba siya pero magduko gyud siya inig abot sa crucifix. Pero one day nihangad siya naka matikod siya nganong wa man kamot si Jesus, no? So siya kapugong Lord. Nganong man kay kamot? Ni kuansad si Jesus, ang akong kamot ikaw. Ikaw mo'y akong gamiton. So kung ingon ana di ay ang kuan condition, di bata angay malipay nga kita kanang normal nga pagkatao, kita kumpleto og senses, no? Kumpleto tatanan, and yet magtapol-tapol pata, no? And if you will notice ining tulo, unsa may inyo manotice, unsa mang klase sa kasulti, di ba ingon go, another go therefore and I send you. Unsa may meaning ana? Meaning wala mamalihog ang Ginoo, wala siya magpakiluoy nato. Iya tang gimanduan. He is commanding us, no? So, wa tay option. Wa gid tay option. Katolik ko kagani, wa tay option nga makamubalibad jud ka, no? Nga mauni ang sugo sa Ginoo. Go therefore and make disciples of all nations. Of all nations, dili ta angay mamili. So mauna ang angay natong hinumduman, no? So naghiskot ko kanina nga, this is our evangelization training. Therefore ato tana atong i-revisit, atong reviewon kung naghinumbom pagkata, no? Sa talk 1 niingon niya great commission, di ba? Ang great commission is gi-commission ta sa Ginoo, no? Iyatang gimanduan, iyatang gipili nga maoy magpadayag sa maayong balita. So unsa may mga imperatives? Unsa may mga kinanglan? Sa giingon na nako, this is a command from God. Sugo ni sa Ginoo, dili ni na malihog ang Ginoo. Nya. Unsa man say mahimo ni, unsa man say maato? Kung ato ni siyang tumanon, since this is a command of God, then ug atong tumanon, tanawa ang kanindot yun. This will draw us into deeper union with Him, no? With Christ. Di bata angay malipay nga duol kay tas kasing-kasing sa Ginoo kay nituman man ta sa iyang sugo. Nituman man ta nga ingon go. So mauni kunya ang ika tulusad nga magpahinumdum nato. Nakapadayag man kaitas maing balita, then you have expressed your love for others. Nya, nakahinumdum pa man siguro ta sa second commandment, among the 10 commandments, di ba? Love yourself as you love your neighbor. So mauni, this is an expression of love for others. No? Ang ikaupat is the world needs the good news. Mutuo ba mo ani? Nga naginanglan ba yun ang kalibutan karon para nako, sisters, this is the time para nako, ha, every time I have my prayer time, kuan yun ang sagi sa akong huna-huna dayon kanang miingon ko, what a pity for but the next generation, ang akong mga apo, unsa kaya ang maabtan diri kay look what is happening to our world today, as if there is no God, di ba? Everybody tanan nabuang sa mga gadgets. Ug imo sang tan-aon ang gadgets, unsay imo makita, mga hilas, mga whatever, no, naa diha tanan, fake news. Ingon ana kangit-ngit ang atong kalibutan karon. So ug mauni nga, the world needs the good news because it is in darkness. Di ba taangay kita nga sa naa sa edad nga kita nga naa na sa atong community, kita nga nakahibaw nag unsa di ay kanindo sa maayong balita, di ba taangay mo tabang? Di ba taangay mo follow sa commandment ni Jesus nga go? No? So maunay atong hinumduman. And this is a thankful response to God, di ba? Para nako, every day, every minute of the day is worthy to be thankful sa Ginoo. Kaya nga no, number one, buhi pa ta. Despite the pandemic, no, despite the pandemic,
iya gyudtang giprotektahan no ang uban statistics na lang. In fact ganihan og gabi ay again got a sad news no nga one of the member of our Couples for Christ ang iyang wife namatay no after a month in the ICU. Unya ang iya pagyong bill is 3M kapin. So di bata angay magpasalamat mga sisters, di ba? Angay gyud ta every time we wake up in the morning. Salamat Lord. Sus kompleto pagkaining akong lawas karon Lord. Salamat Lord and just tell me Lord kung say akong himuon karon. Di ba mauna? That we should always know the purpose, the mission that God has commissioned us. Kay nga no, every birthday unta kuno nato siguro mag-celebrate ta. But before you celebrate, pangutan-on yun mo ang Ginoo. Lord, unsa may imong mission nako? Is this now my mission? Nga ni ara ko San Mays? Ni ara ko sa parish? So, di ba? Angay tang mangutana sa Ginoo. Kay ug doon na pa di siya ipabuhat nato. Doon na pa tayong mission. No? So, this is our thankful response. Umingon ta, yes, Lord. Di ba? And number six is, this is essential to self-fulfillment. Tinuod yun ni, tinuod yun ni sisters. Kay mauni ang akong experience. Every time nga makakuan, makadani ko o kanang mga babae or even couples or even youth, no? Mga youth, wa ko'y piliun nga akong ikapadayag nga unsa ka kanindot nga nay atag community kay ingon pabitaw in union there is strength sa ato paugna atas community we are assured nga kana lang number one, para nako the best gift that all any member of our community can give me on my birthday or any special day is their prayer. Ang ila ra gyung pangaji mo akong pangayoon. Di ba kamalipay ana nga daghan kay magampo para nimo every time nga naa ka nag-celebrate ka or naa kay concern karon, di ba? So mauna ang akong feeling is self-fulfillment kanang fulfilled kay ko as if kanang naa ko langit no pagainon pa it, as if you are in heaven here on earth no naa day ang langit diri because you feel that you have accomplished your mission, no? Essential to self-fulfillment. Seven is attitude reflect or a stand and relationship with God. So kung unsa may atong attitude, kung unsa may atong pag-ainon pa kanang respond in a great commission, it will reflect our stand and relationship with God. Kung pananglitan, wag ka, bahala na, ingnon ka sa team leader ninyo nga, uy, pangimbitaw sa taon mo, uy, kay kanang kuan, mag-CLP na ta, kinanglan, daghan ta. Ang imong attitude is, bahala na ta, naay mo abot, salamat, uwa, aw, salamat. Ana ba ng attitude? Di ba? Di man ka Kristiyano kung ingon ana, ingon pabitaw ni Pope Francis, there is only one word that you can give as a response. It's either yes or no. Because other than that comes from the evil one. Ganahan ka na? Nga, muingon ka nga, kanang, ah, huna-hunaon lang, uy, kunyara ko kung na ako'y panahon. Diba? Mapanahon lang ako. So, timan ina, there is only one word na atong ikasulti, yes or no. No? And, guan, another word except the yes or no is or will become given nga ang yawa ragay nagkuan sa imong pagkatao no kay maingon ka nga daoy wa man gyud oy wa di ay kananinguha wa gali ka gaampo wa gali ka mangayo og giya sa Ginoo di ba so di ba mauna ang atong giingon ang atong attitude, ang atong batasan, kung unsay atong batasan sa atong silingan, sa atong mga anak, sa atong mga apo, will reflect our stand and relationship with God. Kung dili gali ta suod sa atong Ginoo, if we do not have a personal relationship with Jesus, then
ang ato lang is saputon ka ita, kusog ka tiyang mamalikas, kusog tang magchismis and everything. But kung duol kas Ginoo, nindot ka kaayo o batasan. No? So, talk to, di makita, ang talk to is evangelization in hold. No? How the hold is proclaiming the gospel to other people. So naay daghang pamaagi, no? Naay daghang pamaagi nga unsaon nga mo proclaim ang atong ang mga handmaids. So unsaon Manila? Number one is mass proclamation, no? Mass proclamation pareha na sa atong gihimo sa una every January or February ba to magbundok ta daghan ka ital nindot ka istanan, no? Evangelization rally. Kano kadto mo na miss gyud nato no nga well attended gyud na nga event sa atong community. Karon nga pandemic 2 years na tangawa makahimo ana. I hope nga mubalik ta. God will end this pandemic soon, no? Mass proclamation. So kanang dili ni kay amigo diha nga ni attend dili na mao. I-announce lang na diha sa kuan sa MC nga duna tay niya hay Christian Life Program pangaten niya mo. That's not enough, no? That is not para nako, is not effective. So next is random evangelization. Ang random evangelization is kanang murag street evangelization or kanang house to house, di ba? Kanunay gyud himuon sa CLP team. I can attest to that kay pagkuana, pag orientation kay normally ang akong i-handle talk is orientation. Maingon ko nga sister kanang kuan pila kay manganhi karon. Unsa bay tubag sa kuan team leader? Naghapon uy nag house to house man mi. So, ana gyud ka ma although a house to house is good, but in terms of effectiveness, di gyud gali na maka-attain og 10%. Wa gyud, no? Naa man gali mo nganha is because of curiosity. So, mauna, pero that is one way of evangelization. So, mauna ang for another form nga ang kuan ang mga members mo approach lang og stranger parihagon anang mga lain nga mga tinuhuan nga kasabas ituparan ka, di ba? So mauna may random evangelization, random because you do not know them personally, no? Next is Christian entertainment, no? Christian entertainment is kanang mga atong hold special events. Dili man ta pananglitan mag Valentine's party ta, di ba, mangimbitar ta og atong mga kaila, nya kanang o kanang dili kanang family day, mag-imbitar sa tao mga silingan nga mga tuta tan-aw lang nato kun. So mauna, that's one way of evangelization, Christian entertainment. Mga Christmas party nato di man lang na kuto sa ato mga members kun dili mangimbitar sa ta atong pamilya atong danon kay para matan-aw nila ug unsa gyud ni atong gikabuangan, no? Lami na ang mga bana nga OFW dadun nato sa ingon ana nga mga events muna. This is Christian entertainment kay nindot man sad ni kay vibrant kaayo entertainment pas handmaids ay dili kalabuan, no? Agree with me, sisters, no? So mauna nga number 4 is circumstantial or everyday or environmental evangelization. Mauni ang pagainon pa day to day nimo nga ko ano nga himuon nga pag nga naa kay regular contacts pananglitan ug nagtrabaho pa ka, di ba, naa kay mga office mates, so imo na silang danihon, imo na silang kanang imbitahon nihon maura na, no? Circumstantial kanang pagainon pa kun kay sa imong environment daghan mo mauna nga makakuan ka, maka-invite ka. And that is one way of evangelization. Tan-aw nato niya og unsa magi pinaka effective nga pamaagi sa pag-evangelize. And this is all strategic
select or selective evangelization strategy kani kanang atong ino no kadtong kadtong mga negosyante business women usahon to nato kay niingon pa sa una nga kanang naay mga marag arang-arangon di man kaayo gusto makig kuan makig sana makigpundok sa mga kuan mga wala kayo kaya so ato na silang lainon ug dili gani the same profession kanang tanang maestro pundukon ato na silang kuanan kanang makunatag si LPD ha no this is selective evangelization and pagainon pa there are times na maka build tag relationship nila pero dili gyud ingon ana nga kanang kuan tinuyo gyud kay tungod kay naa sila sa opisina makakita sila ug unsay imong gimbuhaton no so mauna nga selective or strategic next is program evangelization mauni ang atong Christian Life program no ug dili para sa uban nga mga tinhuan LSS Life in the Spirit seminar mauna entry point na nila program evangelization pero mo lagi na ang atong pag-imbitar is sagol aning tanan no circumstantial strategic or selective pero ang pinaka effective yun nga pag-imbitar which is proven no kanang mauto nga relational kining relational kanang build ka an og relationship anang imong gi kuan para namo sa una bag-o pa kaayo kay kami man first kanang graduate sa CFC so kami sad ang unang team leader no and you know what kanang dinha magali mi sa Don Bosco Chapel sa Talisay nag first CLP no kami ang team leader ang kuan ang among gihimo is mao ni relational we build relationship first no pag ayon pa nga naay couple sa office kaysa nag office pa man mi matumis ila no dili may mingon uy apil na mo og Christian Life program pero matumis ila mingon lang mi na Benz kay Benz is man to pwede bag mo atumis inyo unyang gabi eh? Kanang kuan ay dili lang ta man ni hapon kapi-kapi lang ta inana ba so og musugot to siya mauto nga imong adtuon magistorya la mo sa inyong og amigo na mo daan og ka-office mate nimo magisugot mo og kanang kuan dili kay diretso dayon nga Christian Life program kay ma-turn off gina sila no ma-turn off gina sila so dili lang kay kausa mo mag-meet siguro maingon mo dili mo unya kakita ta dito sa kuan kapihan o dili anila ta sa office bi kanang kuan mo istorya ta mauna building relationship no and pastoral evangelization mo ni para nako effective kaayo kay di gyud makabalibad kay ngano amigo na mo amiga na mo sa anang imonggi imbitar kaysa imo lang pakalitan nga uy mag Christian Life program mi unya adto bi alas 2 chances are maingon lang oh pero wala di ITL no so mao ni ang Christian relational another way no another way is gateway evangelization ato sad ni sa batasan sa atong handmade sa atong community nga we have this gateway evangelization which is also a program no program ni nato kay daghan karon ang gateway evangelization nga gitawag nato is ang ato mga social development programs no such as the Isaiah kanang mga prison kanang military kanang mag-conduct ang naatay grupo ana mag-conduct silang Christian Life program diha captive audience bali meaning kanang naara na sila diha so maka CLP yung ka nya ang gateway evangelization is imo usang dili usa nimo diretsuhon sila kanang CLP kun dili usahay mag values formation usa mo usahay mag fellowship sa mo no so mauna ang pamaagi no and sa ato nga sa handmaids nga paimbitahon ta ug mo at somebody atong amiga atong mga silingan mo attend sa tag icon uy nindot kay nang among icons pagka kanang kuan di gyud na mo i-miss kanang kuan observe usa diri no and kanang kuan ug mo attend na siya ana ayo sa pagkaliti intrabase sa kuan Christian Life program imo sana siya nga ingnon nga do na kay panahon unya
kanang sis di ta mo tawag og sister no, ma turn off dai na sila no, nga ang yang first name no, ug do na kanyay panahon kanang naalagi mi kanang prayer meeting kanang kuan apil ka kanang kuan kay para lang mailaila nimo ang akong mga kauban diri nga sisters no, nga daghang kag amiga no, daghang kanang maila no. So ingon ana ang pamaagi gateway, meaning gateway to evangelization. Mao ni ang eight ways of kanang pamaagi, eight nga pamaagi sa pagpadayag sa maayong balita. So kana para nako giingon na nako, all these are ingredients lang no, ingredients sa paghimo sa atong Christian life program. But para nako personally, dili ka ini siya 100% no, dili gyud na kanang paghatag og flyers. Bisag unsa pa na kanindot imong flyer, ilabay lang na after reading, I tell you. Kanang mag-announce ta sa pulpit nga kanang after the mass, no, nga doon na tayo Christian Life program, kanang pangyapil mo, wa yun na, no? Gawas siguro o naay o sa kabay nga, kanang bitong naasya sa circumstance nga, kanang doon na siya program na, istorya, so mauna, na siya niya. But not all women have that one kind of circumstance, no? So kinahanglan nga maninguha ta. Dili ta mo inon pa, dili ta mo salig nga nakahatag tag flyers, okay na. Oy, 100 flyers ang akong nahatag. Pero look, pila ra ni attend, di ba? Lipay na kaitag na ay usa duha, tulo. Pero kanak-kanak tulo na mulahutay ka na. Whereas og imo nang amigo, amiga, imo nang kaila, nindot kay nagresulta. This I tell you, no? So now, unsa may atong kuan, unsa nato pag unsa may pamaagi nga pagainon pa successful gyud ang atong pagpangimbitar, pagpadayag. So mauna ni ang pamaagi sa atong handmaids, no? Number one is pray for boldness, an opportunity to evangelize. So mami akong ingon, before kamo ato gera, no, you should pray, but because this is spiritual warfare. This is spiritual warfare. I tell you, my dear sisters, any time pwede ta ma persecute, pwede ta nga na ay mahitabo nato, no? Hilantan bata, labdan bata, o nga pagainon pa muna og na lang kas imong balay kanang kuan na akay gibati, no? O dili nag-away ba mo si mbana, nag-away mo si anak, kana muy kuan spiritual warfare. Ang paghanig ana mauni ang pray for boldness, no, and opportunity to evangelize nga pangayuan gyud mo sa Ginoo, Lord, biyahe ko, Lord, kung kinsa gyud akong imbitahon karon, atuon ako o dili akong istoryahon sa telepono, kanang hinaon pa unta nga positive yung response niya, kanang maanad na siya nga maging istorya nako, no? So ingon ana, pray for boldness. Then pray that God leads us to others. So muna akong giingon nga ang Ginoo, remember, this is not our work. Dili yun ni atong trabaho. Commission lang tas Ginoo, because this is His work, no? Kunya moingon gani siya, i-commission gali na ta niya, He will empower us, no? Iya gyud tang ipakapacitate. Tagaan gyud ta niya og mga pamaagi, tagaan ta niya og boldness, tagaan ta niya og kanang mga words nga angay nato nga gamiton during the time nga nagpadayag tas may balita, no? Pray that God lead us to pray to others. Ang akong himuon ini is every morning kanang after my prayer time, there is a book nga ingon pa Book of Jabez. Jabez, Jabez. Try to have a copy of that. Pagka-powerful. Kaya nga no, kanang there was a time nga kanang ang akong service is kanang kuan o singa. There was a time nga ang akong service wala sa handmiss for a while, kay ni leave ko, kay busy kay ko sa akong office, no, as in busy nga mahay na akong mga anak. So ingon ko nga, pwede ba kanang kuan kamo lang usa, and so but I prayed that kuan nga kanang send me, Lord, nga kuan na magi kanta. In fact, I would have wanted, no, nga kuan, pero naikog lang ko nga basig makuan na sad mo.
masamok na sad mo nga ang iniuntang i-pray ganiya, send me Lord, no? So mauni nga kanang kuan ato ako nang i-pray kanunay, would you believe nga kanang kuan ni abot yung tong panahon nga kanang ni kuan Hinuon nga himuon kong regional coordinator sus ni ingon ko unsa man niya ni kuan ga ito ni lead ga ito ko gadiot pero himuon naman sad ko regional coordinator. So mauna nga kanang gusto kong service maugyud toy akong intensify ko prayer by praying the prayer of Jabez, no, nga kanang pagainon pa, send me Lord, give me that opportunity to evangelize. Iyag yun ang tumanon, no? Iyag yun nang tumanon si Itcho san si Maricho na hinumdum ko nga kadtong i-assign na siya pagka regional coordinator sa kuan sa kanang Western Visayas. Most to kanang kada kuan nato, kada community gathering nato, kana gyud nga send me Lord ang kuan kantahon niya, ganahan ni siya, ganahan gyud kay kuan ang kanta sus ni abot man na siya siyan siya mahimo nga kuan. So katawa na lang ko kay ingon ko sus cho di gyud ni ay nato ka kumijahan ang Ginoo no, oy kay iyang yung tumanon. So he sends us to wherever he wants us to go. So mauna build up a relationship. Muna akong ingon, please, ayaw mo pang imbitar kong stranger, no? Kanang wa kakaila. Imo yung ila-ilahon, imo siyang istoryahon. Kanang imo ba siyang pagainon pa, paanaron nga amigo. So, dali na lang kaayo pag imbitar. And number four is earn the respect of that person. Kanang, kanang itong kuan ka ita ba? Pagainon pa nga, muratag, karnero ba nga to, kanang murang karnero nga, kanang kanunay bitaw nga, kanang uy, doon na kay time on niya, dili kay, magkuan niya ta, magkanang sa istorya niya ta, murang intimidating na kaina, no? Kinanglan, you earn her respect, nga ikaw, mingon niya, uy, kaluoy sa dato niya, ingon man taon, o doon na koy, o kanang kung doon na koy time, no? Even ang kanang kuan, para na ako, every time I want to call somebody, di ko mo tawag na yun, no? Ang ako yung kuan is mag-text ako niya, can I call you now? So, mauna ang kuan, mauna kayo. O pananglitan na di siya's meeting. Pananglitan di siya og nato. Di ba? Mapukaw na hinuon nato siya. So, that is respect. Nya, ingon pa bitaw, respect, biggest respect. Kung imo siyang girespetuhan, she will respect you. So, maunay kanunay hinumduman. Take initiative in the relationship, be creative. Muna akong giingon, be creative. Doesn't mean nga kanang kastugyo ka, no? Imo siyang pakanoon, kanang imo siyang bitahon, kanang kita niya ta, kanang naupanan na, sa trabaho. Kita niya ta diha sa SM, kanang kuan, kanang Mandawi. Napa yung SM Mandawi? SM, kanang city, no? Kanang kita niya ta, kanang magkapi-kapi lang ko ta. Ano ba? So, mauna, take initiative. Dili kay maghuwat lang kaniya o mo siya mo tawag nga. Unsa to'y imong, tuyo nga kanang ingon man kagduna ko'y time. Unsa to'y imong tuyo nga kanang unsa ngan ining mag-istorya ta. Diba? Dili na naman. Oh, kinangli ikaw yun. No? Maingon gali ka nga kanang ugduna niya kay time. Ta. Nindot mong gunang i-reminis ang atong kuan pag ganyan ito ba labi na classmate ni mo. Para na ako, kanang reunion is a good avenue, no? A good venue for you to evangelize. Kay kanang reunion, sa ato pa, puparihan na mong edad, no? Pero of course, ayaw sad o kahiubos kung maingon na, ay, kapoy-kapoy lang na. Tinuod yun na kay sa una nga, tig-apil ko mga reunions, it's either mga, ang among istoryahan, kanang una is kanang unsay atong mga sakit, unsay atong mga medisina, muna'y una. Pero sudli dayon, no? Sudli dayon nga. Ah, ako ka na sa una. Ano ba ako? Matay ko sa una. Pero, abin mo, kaning busy na yung kaay ko. Makurat na siya. Ano busy? Uy, nga, retired ka naman. May akong ingundayin nga. Naam ako San Mays. Naam ko Scopus for Christ. So, pagkain nun pa, kanang inspired kaay ko nga everyday nga mo mata ko nga na ako'y himuon. Dili ba parehaan ng why himuon ang ako na lang ginahuna ang akong sakit. Sus miingon man sana siya bitaw, uy, ako bitaw inig kuan inig mata nako ang akong ginahuna. Sus ang ako na sang reuma, ang ako na sang tuhod pagkasakit yun. Di ba? Pal kana may strategize nimo, no? Ayaw usag sudli dayon. Kun dili
be creative, no? Be creative niya. Mingon nga ito, adi, ay, masam na inyong himuun di ha? Mingon na yung ka nga, ay naasan may kuan, ami sharing, ayaw pag ingon household meeting, sharing lang. Kaya ka na sharing, nindot magkaina nga kuan, na, nindot magkaina nga word, no? Pero may mo ka ng meeting, ay turn off sila. So, mako na nga, kinahanglan nga, creative yung ka sa imong mga words, sa imong mga pamaagi. Kay para madanig yun sila. So, and bring her into a relationship with other sisters. So, mauni nga, if you want her to know kanang some of our sisters sa imong household, o dili sa inyong chapter assembly, imo siyang patanaon, no, kanang papaminaon, pero sa mga sharings, kay kanina ba itong sharing, kanang daghang kay madani-ani. So, mauna nga, that's one way. No, that's one way of building relationship by bringing her to our activities, no? And number seven is develop genuine, no, relationship. Di mag, ang usa ka tawo makailag yon og taphaw kara. Ang usa ka tawo kailag yon kon plastic kara, no? Kanang imo lang siya gibola. Ayaw yon ana. Di genuine, no? Kung pananglitan nagsabot na mo nga makita mo or mutawag ka, unya wa ka katawag, ay moingon na niya, di ko ana niya, kay makakon man din na siya. So, kinanglan kanang imo gid siya pananglitan wa ka katawag, unya katungod kay duna kay meeting at that very hour, muta kinanglan mo text ka. Og di ka ka-text kay wa sa kay ingon ana nga gadget, kinanglan the first hour after that meeting, mo gid siyang tawagan, no? Nya, og magkita man ni mo, kana ipakita sa nga warm, no? Dili kay kana bitaw maingon nga ay ako na late ko, oy ayaw gyud ka late, number one gyud para nako, para nako kanang og magkuan gani ko dai ko meeting magset ko kanang unya kanang ako pa ang unang malate, I'm sure maingon gyud na ma turn off gyud na ang akong ka meeting, so ayaw gyud og ka late kung ikaw may nagkuan initiate kay para the next time around siya mo maingon nga medyo kayo, oy na late ko, di ba? Next time around yung kita mo, mag-una na siya, di ba? So, develop genuine relationship. Present ni gospel. Kung pananglitan manggali nga, suod na mo, pag ayon pa nga, kanang unsay niya, na relasyon nga na-build, pwede siguro siya o kanang imo siyang kanang sharean sa, eh, may ingon siguro ka, ganiha bitaw noon eh, ni simba ko kanang usa ganin ni ganahan kay ko sa humili sa pare abi nimo ingon ani ang giingon, di ba? Dili kay imo sang dayon ni simba ka na kay ba wag kag usay ka nang reading karon, ayaw gyud, no? Ayaw kanang mga sharings, mga istorya no nay nindot kaayo nga atong i-present, no, through the gospel mo na gyud kay bisag kinsa tingali ma turn off gyud kung maunang imo dayon ritsuhon. So remember all these things, no? And kung naana na, nakabuild ka ng relationship, nakaibaw ka na siya nga, kanang ganahan na siya na anay excitement, invite her to the CLP. Ayaw ing na nga, wa pa maroy CLP. Uy, saan ko man eh? No? Pangita o nires CLP, ayaw. Kay para nako, bisag asa siyang CLP nga mo attend. O, okay rin yung kayo na, kay, o parang litan sa imo siyang pungan kay wala pa yung CLP, that is pride, no? Pride nga gusto ka og turf, gusto ka og imo gyud, imo siyang tawagon, ako ni no, that is wrong. So invite her, labi na karon nga virtual kay hinumdumi ninyo mga sisters, we are now borderless, meaning wa nay walls, wa nay pagainon pa si LP ni nako, si LP ni nila, no? Og kinsay available dito sa CLP sa Central, go, no? O para nimo kanang ganahan ka din ni sa ato, okay ra kayo. So muna, that's how you invite in handmaids of the Lord, no? Number 10 is do not underestimate the power of prayer. So we began with prayer and we end with prayer, no? In all those kanang strategies nga ato nang gihimo, kinahanglan mo imo gyud kanunay sang piton ang gi-ato. O pananglitan, successful ka or daily successful, just pray and thank God, no? Kung ang pag-ainon pa nga, successful man or daily, you, Lord,
Now you were given the opportunity to reach out, given the opportunity to share the gospel, no? Nindot kay na basta there should always be a prayer of thanksgiving, no? But of times so igno siguro mamaraig tas gino Lord, no, tulon na ko nga kanang panghimita, pwede ba og imo na siyang hon, no? So mauna dili ta angay malain, no? Dili ta angay malain nga musugot siya nga mo at attend og CLP next time around. There will always be next time, I tell you. Tagaan yung tag-chances sa Ginoo, masuccessful ta, no? And what is this on fire evangelization? Unsa may meaning aning on fire? Diba? We should be ablaze. We should be burning with love. Burning with this kanang kuan commitment. Gi-commission ta. Kita mo gipili pag ingnon pa pagkadaghan sa kuan mga kababayen-an dining atong kalibutan. Nganong ikaw raman? So we should be thankful and we should be on fire kanunay. We need to be on fire. So mauni ang kuan, mauni ang we should live in a culture, we should not live na kuano na nasayop, no? We should not live in a culture of despair, no? Pagaingnon pa nga kanang dili ta angay mawadag paglaom, dili biata si Judas, di ba? Ngano kuno to nga kanang na, naghikog si Judas? It's because he have lost hope, no? Nagkuwad ang siyang paglaom nga mapasaylo siya sa Ginoo. But ang Ginoo dili mahitabo nga pasagdan ta. We should, kaning despair should not be in our vocabulary. Sisters, I tell you, we are women of hope, no? Kanunay gyud tang dunay paglaom. Bisag unsa pa status nato sa atong kinabuhi karon, bisag unsa pa ta ka masakiton, there will always be hope because we should always be on fire. And we need to witness, inspire, encourage, and become role models for others to come to Christ, no? So og kita nagmamingaon kita nagluya kana mura bitaw pagainom ta wa man tay spirit oy pagainom pa sa mga kuan, mga palayon, no? Man sa kay spirit of the glass, no? So kita spirit man gyud nga Holy Spirit gitagaan man ta ana gipadala man as Ginoo after he resurrected, no? He is always in our heart. So ngano man mawad ang tagpaglaom? Therefore, pag-witness nato kanang kinahanglan yun nga modelo, no? Kanang we should be models for others na inigtan-aw nila, ma-encourage sila. Parang na ako ganihain ko. Every time I come here sa inyong kuan gathering, I feel so inspired. I feel so encouraged, no? Nga, naa mo, on time pagyud mo, unya madasigon yung kaay mo, no? And I honor your sector coordinator, si Mines, nga. Bisan pag nagluya siya, na asya, no, I never expected nga Mines will be here this afternoon. I thought nga she will still be resting. Pero here she is, iubanan mo, no? So, angay lang nga, ma-inspired ta to witness, no? Nga kita, role models ta. We are daughters of a loving father. So, maunay atong kanunay nga, hinumduman. Numbers are important, but we need not become slaves of numbers. Tinuod na, may ngutang, ngano mangyud nga magsigitag si LP? Ngano mangyud nga duhaman atong si LP? Diba? Mauna kanunay ang atong pangutana. But, tinuod ni, numbers are not important. Para nako. Kay ngano, we should not be slaves to numbers. Sa una, tinuod mo harvest sa CLP og tag 50, 40. Ingon yun ana, double digits gunya. But, maingon ko sa, o pananglitag maurag yun na, pero, kung imo sang i-evaluate yun, kinsa namang good in town ang nangimbitar. Ang team leader lang, ang facilitator lang, o pila na sila, lima na sila, invite sila og tag sa tingali. Di lima na yun ito nga. So, niingon ko ganiha, kining evangelization, kining CLP, is not only for the team leader. Dili ni trabaho nila. I tell you, my dear sisters, trabaho ni natong tanan sa sector, sa chapter, sa unit. So, angay tang magpahinumdum nila, no nga, kanang dili ni atong trabaho ni sa tanan. Kaya wa man mo ingon ang Ginoo nga go,
kamo mga team leader, go. No, gi-generalize niya. Kitang tanan, go. And make disciples of men. So mauna nga, kanang ang atong hinumduman. Dili sad ta mag-uol o maura na. If we have done our best, ingon pa ni Pacquiao, my best was not enough. So mauna. But I tell you, ug tinuod nga atong yung nidangop kita sa Ginoo, ni trabaho gyud ta, nanginguha gyud ta, then thank you Lord, di ba? Evangelization is for all handmaids. So maupagay akong pag-ingon no, nga kining atong evangelization is for all. Mubitaw na nga sa una pagyugko nga nag-ingon, nag-remind ko na kamong mga kamo nga sector diri kun do na man gani mga Christian Life program, palihog lang i-report taon sa provincial coordinator kay para among masangyaw sa uban nga mga sectors kay base na lang niya ug ang tingining taga Mandawi na ay taga Minglanilla nga parente, kani mga taga Daan Bantayan na ay mga parente diha sa kuan, di ba? Mauna sa face to face, pero karon pwede na tang bisag kinsa lang, bisag tuas Italy, tuas sa Amerika, pwede atong imbitahon kay borderless na lagi, no? Not only women should be evangelized sa ato pag-ingon na ako kaniya nga. Ako, when I go on travel, sa mabarko man o maeroplano, when I sit down dito, I do not look at my gadget, no? Di para sa anang uban nga, nagdungko lang yun kayo, sige, Facebook or whatever. Ako, I always see to it nga, mulingkod ko nga na ako'y tupad nga estranghero. Kanang dili strangers nga, mga foreigner ha, kanang kuan nga kanang naagi ko ma istorya kay ngano do na kuy ikapaambit nila, no? But of course dili na ko sugdan nga ana ako han tagahan may na ako members han miss, no, kumusta ka man, di ba? How are you, no? Asa makapadung, if it's okay with you, no? Kay ako anto ko inana ba, so mauna kinanglan kitang tanan, no? Dili kay trabaho sa CLP team, dili na mao. I tell you, dili na mao. So invitations are for CLPs, entry programs, and gateway events of CFC and family ministries. So kaning atong invitation is not only for, it can be made for CLPs, for entry programs, sa gateway, no? So ato nang himuon, ug naatay mga invitations. So karon, naanatan sa kuan, sa sharing portion, I have requested nga ang sector will prepare at least 2 sharers, no? Na abata ana, mga sisters, si Sister Char, na abatay kuan, na abatay sharer nga ma, in, na kuan, atong na brief karong hapuna. I'd like na, to... Sister. Na, Sister. Yes, sige. Okay, you can call her now. Atong tawagon na sa nato, Mush. Na-ay sharer. Yes. Nagigdar ako. Si Kuan, si... Okay. Atong tawagon si Sister Christy Spina from Minglanilla to share with us now. Sister Christy? Hello, sis. Madungog ko, sis. Oh, yes. Okay, go ahead. Okay. Maying hapon, kanatong tanan, mga sisters. Ako si Christina Espina, chapter heads of Minglanilla Tungkop chapter. Sa ato ang among gibuhat karon nga CLP virtual, mga sisters, ako gyud nang giingnan ako ang mga leaders nga kinahanglan magdala gita, mag-evangelize gita bisag usa kada leaders kay sa ako ang mga household leaders, 20 sila kabuok. So magdaslag tagsa na atay 20 nga ma-harvest. O niya mga sisters, ako po silang gina kanang kinahanglan nga kanang ato yung kanang kailag yun nato nga kanang dugay na nato nga gi kuan ba gi tagan-an nga sige lang inig na SLP invite ba. So mga sisters, amo nakagathered me og 14 ka mga babay. So ang tulo ani siya is natagak gyud siya, bisag unsaon gyud namo og follow up, wala gyud siya namo mada.
apan anami 11 nga harvest karon nga selfing virtual unya amo gina silang kikuan ang among gibuhat karon nga nag-CLP mi kanang bisan gani tuod gibawal pero amo gyung gi ako gyung gi kuan nga nindot gyud nga mag face to face ta kay kanang mag kuan lang gyud ta mag social distancing unya ang atong ang protocol ato ang kuanon sundon nya sa amo asad nga diri sa amuhang lugar sa ako a kanang dako-dako man pud siya og space so maka social distancing gyud mi says niya ang akong gibuhat is kanang gikonek na ko ang laptop gikonek na ko sa TV namo then dako man among TV so diha namo ana ra sila mo atubang sa TV niya klaro gyud kaayo ang madungog gyud nila ba ang kanang kuan ang speaker niya mutuhop nituhop gyud bisag ing ato lang siya sis bisag ang speaker na asa kuan pero nituhop gyud so nakat naka nakapa har napaka nakapa graduate gyud mi og 11 ka a new house handmaids of the Lord. Thank you mga sisters. Thank you sister. Ang sunod atong tawagon si Sister Faye Arujado from San Fernando. Sister Faye. Sister Faye, go ahead. Sister Faye. Amayong hapon atong tanan mga sisters. Yes. Ako di ay si Faye Arujado sa Lower Panagdaran sa San Fernando chapter. Nya amo sang gibuhat diri mga sisters diri sa San Fernando nga naka-harvest sad mi og 12 ka buok. Una among gikuan nag-build up mi og maayong relasyon sa usag-usa. Unya among gihimo among gibisitahan kay mga silingan-silingan naman ni. Among gibisitahan sa ilang balay unya moto nagkasuod ang usag-usa. Dayon pagkasuod na namo mga sisters labi na gyud karong panahon na kay pandemic sa among pagkasuod kining kaning ni open up sad sila sa ilang mga problema unya among gibuhat amo lang yung gitabangan og ampo unya nakahatag pud mi og ginagmay nga tabang unya human ato nga naka build up mi og maayong relasyon kining sigig bisita nagkasuod na moto nga time nga among giimbita sila nga patinon sa kanang si Christian Life Program. Kung kaluoy sa Ginoo mga sisters, wala gyud sila ni balibad. Hinuo, nakalahutay sila, nakagraduate. Kung kaluoy sa Ginoo, naka-animi o 12 kabuok dinhi sa cluster sa San Fernando. Kung ang nindot pagyod nga among nadungog mga sisters nga kining karon pa sila na bago ang ilang kinabuhi sukad nga nakasulod sila dinhi sa community kay nganuman daghan ang kausaban instead nga mahadlok sila labi na gyud ining pandemic crisis murag na hayagan ang ilang una-una nya mao na nga nabag-o kuno ilang kalibutan tungod sa kining pag-apil diri sa community unya mga sisters kaluoy sa Ginoo naka-harvest me o karon kaning og dili lang pud ana pinaagi sad sa among sa akong pag-ampo mga sisters mauntong giingon ni Sister Pilar ganiya nga sa tanan natong mga gimbuhaton kini mag-ampo gyud ta kay before me mo adto sa balay-balay labi na gyud ang among adtuan kay usay moabot sa tungod na wala na may atong imbitahon pero daghan pa di ay pero dili kay manuo lang uban kay tungod kining buwan ko no kanang dili may batasan pero mingon ra gyud ko sa Ginoo nga Lord moadto ko anang balaya ipadala kung ipadala ko nimo akong kayo undi ta nimo nga kung insultuhon man gali ko dili ako may insulto kung dili ikaw mo na nga dili gyud ko ma discourage bisag unsa pa akong klase sa kinaiya o batasan mo na kaloy sa Ginoo mga sisters salamat kayo nga gihatagan pud mi niya og mga kababayen-an og karon diri sa San Fernando.
12 ka buok ang among na harvest. Umaura to mga sisters, so daghan kayong salamat. Pagpag mga sisters, daghan salamat. Thank you kayo, no? Sunod. So, kaning kuan, wana di man ta pwede nga magkanang workshops. Actually, kaning talk yun nga, Cuts and Spread Fire is really for workshop. Pero di man na imposible kay ang ako lang suggestion is after this, no, sa inyong household meeting, pwede siguro o kanang kay ano, tanawa kung sa mo kadaghan, 96 ang naa sa kung ano, 96. So, kung doon na, pwede by chapter lang ang inyong pagkuan pag gather them together for this, no, group discussion, kanang unya kanang kay naa man ni plano nga inyong kuan, maghimo pa manggali mo moto yun, no. No, ang una ninyong i-discuss is how to encourage each and every member to take on evangelization as a personal mission. So mao ni ang inyong discussion starter, no? Parehar gud og mag-household mo. So kanang inyong pagkuan, pagtawag sa chapter sa inyong chapter grouping unya nga kanang ang mga mu-attend ang kanang niya karon dire, naa karon dire nakapaminaw, mao ni ang inyong discussion starter, no? Naa man ni sa kuan, naa sa outline nga akong gihatag. So pwede ra nga kanang inyong kuan, inyong himuon nga discussion starter, no? Unya, naa sa diha nga magdiskusad mo nga mga new and creative ways of evangelization. So man tuig ingon ni Fe, no? Nga kanang kuan di gyud ta mo surrender, no? O mo adto magani ta panang tamyam iran ta insultuhan ta, ay di lang ta mo smile lang ta, no? Kay di baya ta kay bawo kung sa ilang unsaroy ilang status, unsaroy ilang kanang kuan bagi pamati, no? So ang ato lang is biya kanang grasyahan gyud tas Ginoo, no? Taga ta grasya nga makatubang ta nila kanang with boldness, no? Nga kaning inyong creative ways, make it an evangelization plan sa year, no? Kanang pananglitan ikaw nga chapter kay ba og naa pa kay og gusto pa ka, ha? Gusto pa kang mag-CLP for the rest of the year kay doon na pa may panahon, then imo nang i-consolidate unsa may mga creative ways niya. Imo ni sila plan sa ining kuan na nimo nga na kanang pagainom pa ang ni adi ni karon inang mo attend sa imong planning sa CLP, no? Dili kay ang team lang doon ay mausad na para nako mausad na sayop, no? Ang magplano lang sa CLP is the team, sayop na ang magplano yun is the whole chapter. Dili ang team. Ang team maminaw lang. Unya, mo implement sa unsay na kuan na discuss, no? Unya, kani action planning, no? Tagsa-tagsa ni nga tubagon. Do I believe that I need to inspire the Holy Spirit to others? What do I resolve and pledge to do to spread this fire to others? Unsa may akong himuon nga kuan nga mo gahin gyud kog panahon, no? Nga kanin virtual di man ta ka kuan, di man ta ka gawas. Unsa may ako mahimo nga limitado man kayo. Na man ka kay gadget, ang kay telepono, na man ka kay landline, no? There are always ways, no, nga ato mahimo. How do I make evangelizing a way of life? My everyday lifestyle. What specific steps will I take? Ingon pa na ako ganiha, kanang nganong mahimo ni nga way of life ganimo nga pagainon pa everyday lifestyle is you begin with your kanang kuan, you begin with your family. Evangelizing lagi is not really using words but using action. Mga to miss kuan. Remember this always, the man ini kanang ang poda ko mag action speaks louder than words. So, una ni action planning. Prepare a list of people to evangelize and to invite to various entry programs, no? Ang atong entry program sa Handmaids is always the kuan, the CLP, but of course naatay gateway kay ngano nga naatay Marian, no? Naatay Marian conference karong October, but ang deadline sa kuan is September 24 man tay ngalito. So mao na, this is one way gateway evangelization kadtong atong invite sa atong CLP, pwede na nato pa at tinuon nato sa Marian. And prayer and offering of list, no, sa
at the end of the kuan, household meeting or chapter household meeting or chapter assembly nga, maunay mo take place ang kaning chapter kuan, naamoy prayer specifically for this offering of list, no? That God will empower you, that God will give you the all the creative ideas nga kanang you will be bold enough. Ana ba? May atong prayer, no? Yeah. Everybody should offer the list of women nga ilang imbitahon, no? Of course, di na to kalimdan. Kay atong kanang weakness kanunay sa kuan sa atong community is sige pa in pa kung ano na to pa submito na to plano pa submito na to lista pero wa gyud tay monitoring, no? Wa tay feedback mechanism bali. So mauna nga kinanglan monitor ninyo ang progress sa members kay ako na hinumdum gyud ko clearly sa among sa among strategy sa una sa CFC kami mismo sa kami ni Rene akong bana kanang naa ni lista naghimo gyud mi lista then we involve our the members of our family even ang katong maid na sa una, no? Nga kanang inig pangaji na mo sa kanang after dinner kanang mag rosary me i-appeal dayon tunamo unya kada bata kada anak nako do na sila tulo nga names nga akong i-assign, no? So mauna nga nahimuot mi meaning we feel kanang kuan so fulfilled, no? Kay pag CLP na abi nimo pag uli na mo ningon dayon akong anak nga babay mami ni-appeal si kuan ana ba. So they are involved, dili lang kay ikaw, no? And ma-monitor sa nila o kinsa. So there is that sense of ownership nga uy nakahuman lagi na siya si LP ako bi nagpray ana, no? For a child nga moingon ana pagkanindot yung paminawon. So remember kita we are called to be evangelizers, no? We have been commissioned by God nga kanang mo follow yun sa iyang kuan commission, no? Kay we are all evangelizers. Di man kinahanglan nga maintelihente ta, di man kinahanglan nga mga outgoing yun ta, di man kinahanglan nga mga social yun ta, no? But kanang there is that innate nga kanang kuan kanang usahin ining nature nato nga ug unsa magali nahatag sa Ginoo nato, unsa may kausaban nato, ato nang i-share. Kay we should always remember this nga ang tanan nga ni anato ang tanan nga kanang gihatag sa Ginoo nato everything we do not own anything out of that so kinahanglan nga atong yung i-share, no? Atong yung i-share o pananglitan na transform ka ato nang i-share no nganong na transform ka ngano man nga ganahan gyud ka ay ka nga mo-attend og household meeting ato nang i-share so mauna nga dili kinahanglan nga to be intelligent, no? Dili na maoy kinanglan sa Ginoo. Kay pagainon pa nga, maingon lang kag yes, He will empower us, He will capacitate us, He will give us everything. In fact, para nako kay giuna man namo kanunay ang iyang trabaho sa una nga mo biyahe mi ngadto sa Bohol kay ang CFC Cebu man mo nagda sa CFC sa Bohol. Every Friday wala man mi dire. Nakaingon ko, tinuod yo di ay God has taken care of my children. Kaya nga no, ako mga anak at kanang college nila sa una, ni graduate man yun with honors nga midiha sa ilang nga nag-supervise nila. So mauna nga, ayaw yun ihimo nga rason nga dili ko ka-evangelize kaya nga no, busy kay ko sa akong mga anak, akong mga apo. Dili na mao ang rason. No? Katapulan lang siguro na or pride lang siguro na. I'll tell you frankly, no? So, kinanglan ang atong pagtuo sa Ginoo, ang atong gugma para kaniya, gugma sa atong mga kasilinganan, ang atong mga pinangga ng mga relatives, kinanglan ato na siya nga, kanang ato na siyang ipaambit yun, no? Ano ang Espiritu Santo kanunay nagpuyo sa atong kasing-kasing. And, ato nang upananglita maingon man ta yes Lord then atong mafulfill ang vision sa CFC nga which is also our vision nga families and the Holy Spirit renewing the face of the earth. Daghang kay salamat mga sisters, thank you and may God be praised. Salamat Sister Pilar sa imong pagpadayag Sister. Nasabtan gyud namo bisag taod-taod namin napun-an gyud among pagsabot sa imong pag
pasabot na mong tanan. Thank you so much, sister. Kung is God, kanunay d'yo ka. Mawa na lang po ha, kay doon ako yung household meeting. Okay, thank you, Sister Pilar. Salamat. Sister Pilar. Okay, Sister Pilar. Okay, bayo ayo lang ko. Higa na ko sis kay sakit kay ako ang lumot. Ay na lang. Higa na ko nagpamati ra ko. Salamat kaayo. Ang imuhang mga nasulti. Amo na kong ginisigahan. Salamat kaayo. Na you are the really the one sent by the Holy Spirit to discuss all this today. No, salamat kaayo. Nang tagkaroon 92 pag Diyod wala nang nang layas. Ako lagi, unang ganahan, inspired by your minds. Oo. Thank you, Stephilar. Yeah. Salamat kayo ninyong tanan. Thank you, Lord. Yes, yes, God bless. Bye. God bless. Oo. Usulti sa ako ha, bisag bahalag, ubo-ubo. Maraming hapon mga sisters. Naghigda na ko sis niya, mauaw mang kumakita. Ah. So ang video akong gisara. No, niya akong gimute kay pagda